Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Ikaw? Unsa? Ako? Oo. Ikaw, ang iyong presensya ba? Igo na kinanak ko, ma'am. Kauban talang ka anang adlaw. Waday kabutangan sa kong kalipay, ma'am. Si nanay di ay mo. Lahi mo na sa nanoy. Nanay mo na. Parehas ra. Maestra sa ko nimo. Ay, dili ba kay... Dili basta kay maestra talang ka, ma'am. Special gi ka para nako, ma'am. Ikaw ha? Ganina pa ka ha? Sige kag palipad hangin ako. Unya gigakos pag yun mo kugot kaayo dito sa kusina. Og mo pag yung gihag ka ng akong liog. Ha? Unsa man ang imo? Oh, kining... Pwede ra? Nga unsa? Pwede. Oh, Ano? Naitaw? Clover? Clover sa doy. Daan pag yun lagi ko nga naapa ka din o pag yun lagi ka mo pa uli. Sud ko ma'am ha. Padayon. Misuod ka naman gyud. Aw. Aw o dito. Nagunsa man ka din, hiyoy? Abi na kumipauli na ka. Apas ko nimo. Ano man? Kay Kay? lang. Kay Kapuya ni mo, oh. Sige na. May buhaton pasad ko. Makabiya na mo. Uy, biya na kunta uy. May mo ba, Clover? Ay, pag sige, kapyot na ako. Ay. Ato namin ni ma'am. Ha? Ito na. Ay, kupot lang gud ko gud. Ano, magkupot man ka? Kupot lang ko. Nganon dili man sa una lagi pwede. Ha? Sus, uy. Dili kitingali ta pwede piolo. Kanunay na lang ang may babag. Imposible kitingaling. Puyo diya. Ano na ko puyo? Puyo. Puyo diya sa bangko og lingkod. Ha? Dili ka makagusto nga mo pauli. Mulaos ako sa kong kwarto. Lapad kang una ko. Away ko. Ay, upan ko. Lagi ba? Nakumta na sa mo ako samad ba? Ano lagi nasamad man na? O pa man na ganina. Samad lagod. Tambalan ako na. Hey! Ipakita na ko nimong karon pa lang andam na ko mamahimo nimong asawa. Kinuha ko ni mo, Clover, eh. Puyo itaw, loy. O lagi. Ano na unya ko mo puyo? Hey! Samot labad ako ni mo. Nay! Si Clover na yo. Niya sa ato. Ikaw nag-atubang ini niya, nay. Kay musod ako sa kwarto, nay. Samo kayo. Ay, ayaw pa. Ayaw ko biyain din ni uban ni nanay ni mo. Sabay, oy. Ngano man, mahadlok ka nako. Sige man lang kag anhil na mahadlok hindi ka. Dili man ko mahadlok ni Unay. Kagwapa ni Unay, ah. Gwapa pa. Sige, nay, ha. Diyan sa mo, nay. Ikaw na yung bahala ni Clover, nay. Baras ko, oy. Uban ko, oy. Ay, sa uban mo, uban ka sa kwarto? Yan, ka. Kung sa makuno ka dito. Pagpuyo. Diyo, Ang sani, Nay? silhig wa ka kita. Ha? Wa ka makailag silhig. Oo, kailan man kong silig, Nay. Pero unsa man na ako, nganong iman ni gitunol man ni mo nako. Para unsa man ang silhig. Para silig. Oh, gito ba gani mo imong pangutana? Nahala sige. Panilhig aron magamit ng sige nimo pag-anis bay. Og paghuman pagtak-ang ubugas ha. Og samtang nagtak-ang ka, may daghang labhanan nga tuas banyo nako gipamutang daan gabi eh. Ikaw na hinay-hinay og labaad to. Pero ayaw kalimti ang imong gitak-ang ha. Dili ra magi ko ganahan og pagod nga kanon. Ha? Sige na. Ha? Sugdi na. Ngano man? O si nga naman, ha? Ganahan ka magyug kahang mamana sa kong apo. Nahala sige, pag-practice ng daan sa mga buhatonon sa bay.
Kay mauman unya na imong mga buhaton kung anhin na unya ka mo puyo uban na mo. Imo na ang tanang buhaton dinis bay. Baka pahuway na gid unya ko ang naglihok-lihok kay naa naman ka. Imo naman tanang buhaton unya din he. Ako! Ay kakinsa man di ay. Ako? Wa ka gabae nga apuhan ko si mong unyang mabana. Unya imo kong palihok kung din sa Mumbai. Ikaw pa'y nangipon, imo pa yung patrabahoon. Nay, dili day tatinabangan. Ay, dili, oy. Kinsa ko nag-ingon, anak, good. Patabang pa di ka nga, kabata pa ni mo. Mo trabaho, pabaya ka ini kagabi, anak, dili ba? Oh, di ba maingon ka man nga, imo ang tanan? Nan karon, sige. Hakpa ang tanang buhatonon sa bay kay maghayang-hayang rami ni Piolo dinhi. Imo ang tanang buhaton. Ikaw pa'y mangita o para pagkaon. Dog lagi ya ikaalagad ni mo, taman. Unsa? Sige na. Sunsa. Sugde na. Wa para ba sa kumakapanilig sa gawas sa miaging adlaw kay nabisi ko saya ni Kapitan. Apila na lang sa og silhig dito sa gawas. Sige na, lihok na. Kinahanglang mahuman ni mo ang tanang buhaton sa dili pa mo sahop ang adlaw, ha? Ha? Wala, alas 5 naman, nay. Mao gani nga lihok na. Hala ko, diyo. Mahuman day ko na nay. Kadagan atong imong gisulting ipabuhat ni mo na ko. Aw, kung dili ka makahimo, ana, ayaw na lang pamana sa kong apo. Ha? Nagkasinabtan na batang duha? Kaya na ko, nay. Kaya Kaya? na ko, nay. Buhaton na ako ang imong gusto, nay. Kay mama naman dyan ko ni Piolo. Makahimo gyud ka? Alam ni Piolo, buhaton ako ang tanan, nay. Pero sabot ang ha. Kung mahuman ako sa tanang buhaton ako, sa dili pa mong ngit-ngit, what na'y atrasay, nay? Ako nagyuhi imong ipapangasawa sa imong apo. Ansa na? Deal na niya, ha? Bibi, amin na silig ka, magsugod na ko. Dira, silhig, Okay. Nisi pa man ka diha. Sige na, sugdi na kay magsugod ako sa kong pag-oras ni mo. Ono? Uy, hala, sugod ay na yun. 4! Uy, hala si nanay, di ka ba mo ihap, nay, ay. Naunsa man ka, nay. 1, 2, 3, pamanggod sa dili pa mo 4. Jess! Ay, hala, ay sa ba? Nang ano man yung pag-ihapa o shortcut day ni. Shortcut din yung oras nyo din eh. Hala, wag ko ma-inform. 15! Ay, hala, ano na ni, ay. Sa matag tabi ni mo, nagdagan ang kamot sa orasan. Hala, sige. Pagsige pagtabi diha, hangtod nga mahurot ang imo og ang akong oras, nga wa kay nahimo nga trabaho. 15! Ay, una lagi, lokin sino. Muliyok na lagi ko. Asa man ko mag-una ni panilig, ha? Di, ha? Siya magkadili ka kamaong manilhig. Ha? Nga naman. Mo naman bitaw ni, kana day, ay. Dili na mao. Mao na mamana sa kong apo nga ultimo pagpanilhig, dili ka mao. Ha? Ang sama din ni, lahi day ang style sa pagpanilig din is inyo. Ingon ani magud sa amo good. Ano. Pwes dili ka mamaong manilhig. Di ka kamaong manilhig. Murag ka ng imong dagway. Nag-ayo lang rawas, perting ninduta. Pero sa sod, perting hugawa. Unsa ko di ay ni? Personalan di ay ning pagpanilig din is inyo. Kay dili kang makamao. 50! Uy! Hala, kapaspasan di mo ihap, nay. Uy, hinay, nay ba? Aron mo hinay ka usab sa paglihok. Hinay ka na ganing mo lihok, dili ka pagod makamao. Mamnilhig gani ka, magsugod kas kinasuokan nga bahin aron imo makuot ang mga nanagong abog. Isibog ka ng mga bangko kay dili mahimong kuoton na nimo. Sige. 1 minuto. Ay, unsa na, nay? 1 minuto og 5 segundo. Ha? 1 minuto o 5 segundo? Tay pa, nag-ihap ka, nay? 1 minuto og 10 segundo. Naingon bitaw ko nag-ihap jud ka. Tarunga sa nang binisaya ni mo, nay. Uy, aron makasabot ko. Binuang man ang imuha, uy. Mao ka na gamit na mo pag-ihap sa numero ka ni Adto o gitudlo sa nas elementarya. Natog ka tingali, mga waka makaton.
On minuto og 25 minuto. Paspasi pa na imong lihok diha. Daoy ni naman bitaw ni on, nalihok na bitaw ko. Oh, kita kanay, gisibog na akong bangko ha. Og ako nagisiligan ang ilawom. Ianam og balik ang imong nakasibog. On minuto og 30 segundo. Ay, una lagi na uy. May papagdili lang ko doon padunggo sa imong pag-ihap kay matarantarang akong beauty. Dili magkadibaong akong lihok. Kaganina kapag wa magkadimao. Mao nga inay mo pahuway unta ko. Kinahanglan na hinuon ako magbantay sa imong buhat. Nagkabuang siyang lihok si Clover. Mituusab siya sa gisugo ni nanay, si Disney. Pero kung wa palang unta mo abot si Clover kaganina dito sa ila ni Ma'am Denise, gisulti ko na unta ni Ma'am ang ako pagbati nga niya. Mamahala na lang unta ko. Kung dili man niya dawato ng akong pagbati, at least nagkasulti ko sa tinuod. Samtang nakahimo pa ko. Ay, nga bang ingon naman hinuon ining akong gibati eh. Birthday na ko nga. Pero nga lahi man ang akong gibati. Mura bag hawang og ingon sa dili ko na siya makita pag-usab. Ganun man. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!